Dili lang ang wali ni pastor ang ginalantaw sa katawhan sa Dios, kundili ginalantaw usab nila ang kinabuhi ni pastor. Kung giunsa niya kini sa pagkinabuhi, kung maayo ba siyang panag-ingnan. Ginalantaw usab nila ang iyang pamilya, kung maayo ba siyang mudumala sa iyang pamilya. Kana ang atoang pagahisgutan o pagatukion pinasikat sa pulong sa Ginoo. Apan una sa tanan, daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta nining atong gamay nga channel. Now, unsa man ang kinabuhi ni pastor o sa iyang pamilya? Una, ang pastor isip ulo sa panimalay. Dapat maayo siyang leader diha sa iyang pamilya. Tungod kay makita ang iyang pagkamatinud-anon sa ministeryo pinaagi sa iyahang pagpangulo sa iyang panimalay. Unang Timoteo 3:4 versikulo 5, kinahanglan nga maayo siyang mudumala sa iyang panimalay. Kung dili niya madumala ang iyang pamilya, lisod motuo ang simbahan o ang iglesia nga madumala niya ang iglesia mismo. Ikaduha, ang asawa sa pastor. Dili man required nga mahimong co-pastor ang asawa. Apan gilauman kini sa katawhan sa Dios nga makaalalay, makatabang, matinahuron ug ihemplo siya sa pagka-Diosnon. Unang Timoteo 3:11, kinahanglan matinahuron ang usa ka asawa, dili libakira, hinuon matinud-anon. Ikatulo, ang mga anak sa pastor. Ang mga anak sa pastor dili perpekto sama ra sa uban na mga anak. Apan gilauman nga makita diha sa disiplina, respeto, pagpadako kanila nga may kahadlok sa Dios. Tito kapitulo 1 bersikulo 6, nga ang iyang mga anak matinud-anon ug dili mailhan nga rebelde. So dapat ingon nga pastor, maayo usab kang mudisiplina sa imong mga anak. Ikaupat, balansing pamilya ug ministeryo. Ang pastor dili angay malumos sa ministeryo nga diin makalimtan na niya ang iyang pamilya. Tungod kay ang pamilya dili ikaduhara sa simbahan. Episo 5:25, paghigugma sa asawa. Episo 6:4, pagpadako sa anak sa disiplina ug pagtudlo diha sa Ginoo. So, ang usa ka pastor nga kusog kaayo sa pulpito pero luya sa balay, dili himsog nga ihemplo. Ikalima, ang panimalay isip testimonyo. Ang panimalay sa pastor usa ka buhing mensahe. Ang mga tao makakita sa pagpasaylo diha sa gugma, pagampo, pagrespeto. Joshua kapitulo 24, ako ug ang akong panimalay mag-alagad sa Ginoo. So manghinaot ko nga kita na mga pastor mahimo kitang maayo nga panulundon o ihemplo diha sa iglesia, ingon nga leader, ingon nga pastor ug ingon nga mensahero sa pulong sa Ginoo. Kanalang daghang salamat og dalaygon ang Dios.